Mga igsoon dunay nagaingon nga si Kristo dili Dios kay namatay. Ang kasulatan nagtug-an nga ang word nga Kristo gahom o kaalam sa Dios. Sa gisgutan usab ni Pablo sa Galacia 3:27, ang tanan nga gikabautismohan ngadto kang Kristo gikasul-uban og Kristo. Kana ang ebidensya nga kon ang tao gikasul-uban og Kristo, magkinabuhi siyang matarong balaan nga makita nga siya alagad sa Dios ug nagalakaw sa kabubuton sa Dios. Niining kapanahonan karon, makita nato nga dunay nag-angkon nga Kristohanon apan dili makita ang iyang binuhatan, lisod ganing makitaan diha sa tigumanan sa pagsimba. So ang pahayag sa uban nga nag-ingon nga si Kristo namatay og dili Dios, ang gisulti sa balaang kasulatan matud pa ni Kristo sa Juan 14:10. Matud pa niya, wa ba mo mahibalo nga ako ana kang Kristo ug ang nagapamuhat og nagasulti, dili ako sa akong kaugalingon kundi ang Amahan nga nagapuyo sa sulod nako. So kadtong lawasa wala to magpamatuod, kadtong nalansang wala magpamatuod nga mauto ang Dios kundi kadto dagway sa Dios matud pa sa Colosas 1:15. Kana ang kamatuoran. Kini si Pastor Bandi.